Hi guys, maayong buntag kanyang tanan og niata karon diri sa Barangay Grido, particularmente sa Purok Cabbage. Then atong gipangita ang usa ka tawo nga atong hatagan og ukay-ukay no o used clothings agig pasiuna nga pamasko bisan og dugay-dugay pa maabot ang Disyembre. Mao ni ang iyang panimalay atong atuan siya para ihatag nato ang usa ka bandol sa mga ukay-ukay nga bisag unsaon makatabang gihapon kini sa iyahang pamuyo no ni ata diri sa ilang pultahan. Oy, ni ana siya ginganlan ni siya og John og kining tawhana matud pa sa mga tao ni experience kini og depression tinuod dugay na daw pero sige lang muanha ko diha sa unahan gamay no ni ana mao ni siya si John no. Kumusta John? Okay raman sir. Medyo kusog-kusugay mong tingog para mabatian. Okay raman. Okay. Og kinsa kauban nimo karon diri sa imong panimalay? Mama lang nako. Imong mama katong sa sulod. Unya gawa sa imong mama napay mga kauban lain. Wala na kameran duha. Kamuran duha asa ditong mga igsuon daw nimo? Ligo mo tong dagat. Mao ba? So karon ang imo lang mama ang nahibilin no? Sige John, kay serbisyo man sa media, pinaagi sa Papa Media TV nga manghatag kita og sayo nga pinaskuhan dawata kining usa ka bandol nga mga ukay-ukay na mga tsaliko nga bagay nimo, mga t-shirt og mga pantalon og hinaot pa unta nga magamit na nimo sa imuhang inadlaw nga pamuyo no. Unsay masulti nimo John? Salamat kay. Sige. Og tuwa man gud sa sulod ang iyang inahan ato lang i-focus no sa ato ang kamera. Nagduki-duki ni siya. Nagduki-duki. Mao ni ang ilahang kinatibuk-an nga pilianan mga kamedya og luoy gid in town kay sa ako ang nahibaw-an si John tuod buhi pa ang iyang amahan pero wala dire mag-uban sa ilahang pamuyo no og ang iya pong inahan nga medyo miagi pod og depression. Mao ra in tawoy kauban niya dire gawa sa ihang mga igsuon og diri nila ko kutob no guys og daghang salamat og advance Merry Christmas and a Happy New Year. Pero una sa tanan, ako unang hangyoon ang ato ang mga subscribers, ang ato ang mga silent viewers sa pag-subscribe sa ato ang Papa Media TV. Palihog lang i-like og i-share ang ato ang video karon nga usa ka serbisyo sa media ni Papa Media. Daghang salamat og bye-bye kanatong tanan.